Hi guys! Tabangis ako ninyong pasabot guys, be. Kamurag nalibog jud ko guys. Sige, una guys, bangano jud ka, no? Kanang, ani guys, gahapon, morning, wala, karon ba na ako nakuan guys, karon ba ako nalugaran ni guys, kay pag-post na ako, padulong ko adto sa ako ang anak ni Brian Salim, kay para nami adto ang event, no, mag-coordinate mi na. So, before ko, padulong ko sa ila, nag-post ko guys, og kanang photos good sa kanang school card sa akong pag-umangkon kay sinsya naman sa akong beauty guys sa pako ka pangilamos guys kay manglabad jud ko karon guys ngipos ko din sa akong kwarto manglaba ko karon general cleaning na pagumanam guys nag-post ko guys school card sa akong pag-umangkon kay lagi kay ako nga pagkauyuan kanang proud gito kay sa nga tanan sa akong pag-umangkon post gid na ko iyang kuan ba iyang school card kay di mo babundag ang mga grado 95 97 98 walay line of 8 kaya tabi sa una kay puro bay wala pa ko line of 7 sa una nga grado kay ako mga grado puro line of 6 no pero akong pag-umangkon puro mga 95 96 97 98 di lagi tuyok iyang grado no na first honor siya sa ilang classroom. So ako guys, proud lang yun kay ko sangatan mo na ako to siyang i-share. I-share ba rin ako di ko proud, no? Tubag mo to guys nga nay nag-comment sa katong nag-comment, salamat kaayo man, nakalimot ko sa imo kinsa to nag-comment but thank you kaayo. No, so kato pong nang-message ako, nang-PM sa ako, ultimo akong igsuon si Dimple nag-text jud siya nga dito kanang kuan unsa na kanang bawal ra ba lagi kuno nga i-post gibawal na sa DepEd kuno nga mag-post og mga inaana kanang mga kanang pasalamat ako lang bitaw guys personally pasalamat ganita guys kay naay social media makatabang ba gid siya kaya akong pag-umangkon sa una si Nika dili pa na siya ing nana kayo ka although dagko siya grado but dili pa bitaw siya inana kay encourage mo tong pag makakita siya sa Facebook nga Tito Wawi imong gi-post dagaan kaayo nag-comment ba o ganyan ipambasa ni ang mga comment nga okay do well work hard study hard baby girl congratulations anana makakuan sa iya ba nga okay Tito Wawi para ma-proud ka sa ako Tito Wawi maningkamot jud ko so kanang paagi na so karon first honor gid siya permanente no kay tungod anang dagan mag-encourage siya dagan mag-message sa iya ba nga bisag wala sa iyang atubangan to sa mga ubas iya mga among mga igagaw to sa gawas mga angkol to sa gawas yung nasa mga laing lugar mag-message di syempre siya ma-proud Tito Wawi magbasa siya sa mga message sa akong mga igagaw mga auntie para sa iya ganan kay siya mo nang makatabang na sa kanika. Ang ako alang gusto guys tabangis ay jud kunyo pasabot guys og nganong gibawal sa DepEd nga mag-post og mga ingon anak kanang wala lang ko kasabot I know ignorance of the law excuses no one but of course we also need to know what that law is no kay ako permanente ko sa social media pero wako kabantay anak nga post wako kabantay anak nga announcement ug news sa TV sorry pero seldom na kay ko makakita og TV kay pag-abot sa balay gabi na matulog na humana ang news ana bitaw kanang gusto lang ko makabalo ba sorry nga kanang unsa na ang ako ana ni siyang opinion kay of course di ba we are all entitled to our own opinion man pod ako alang kay gusto lang ko makabalo tabangi ko ninyo guys pasabta ko ninyo gano guys kay ang ilang giingon magud kay kanang iwala lang dili gibawal daw kuno sa DepEd kay kanang for protection kuno sa bata kanang iyang for protection sa iyang kansa ng mga personal information kay ko kabalog ngano kay example lang ni pasin siguro pud no nga kanang naggamito ng information sa akong pag-umangkon para na magkuha og passport o na maglukat unsa pa mga ana pwede ba din na I mean mahimo din na mahitabo din na inana di na namo sala kay put pasabot ko inana mangganing ang rason kung inana mangganing ang rason nga kanang para ma-safety ang information sa bata kay basig na ay laing tao mo gamit sa iyang information para maglukat og example lang passport pwede di na mahitabo di na possible di na meaning ang dili accurate ang pag-process o dili safe ang pag-process lugar sa pag magkuha og passport kay pwede man dai mo gamit sa laing tao nga ngalan di ba dapat kana ang ilahang kuhaan og tagaan og focus nga di gid na mahitabo dapat di ba
maglisod ko explain guys, but please let me understand. Tabangin ton ko ninyo guys, dili lang ako kay I know daghan pod sa inyo din na nga wala na kabalog nga no, pero proud kay free country man kata guys. Proud kay ko sa akong pag-umangkon kay makatabang gyud basta pag-abot sa akong pag-umangkon guys, emotional kay ko kay nakita mo gud na ako nga nagi effect na ako mga post nga proud kay ko sa iya mo nang gabasa mo gud siya guys nga ana. Pero karon mi nakapangutan na gid siya nga nung day tituwawi unsa day akong sala kana inana bitaw guys kan tapangi ko yung explain. Sorry guys, but more to still have a blessed Sunday ahead. Thank you.